Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Martes, pitsa 31, niining bulan sa Oktubre. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kada alas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City, Cebu. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo sa DYAGF Radyo Sagay. Madung ako kada alas 4:30 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian og Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. Og sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. Og karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, Ikaw Alagaran. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidungga kanunay. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Paglubad imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukpuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanuna. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Pagluba imo kami gitabanga, giluwas mo kami o giatima. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Pagluba imo kami gitabanga, giluwas mo kami o giatima. Giluwas mo kami o giatima. Giluwas mo kami
o giatiman. Takus kagyod nga among alagaran, simbahon, pasalamatan o pasidunggan kanunay. Ikaw among yukbuan, halaran, ampuan o among dayigon. Kay ikaw o Diyos maayo kayo sa kinabuhi sa imong katawhan. Tuburan kagyod sa gugma nga walay paglupad. Ikaw alagaran, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kun abala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 6 hantod na sa bersikulo 10 nag-ingon dinhi. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag karinyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod walay laing ebanghelyo apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamo kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami uusa ka anghel gikan sa langit, magwali karinyo ug ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo ug ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kaymutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kaymutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha pagyapon ako niini, dili unta ako sa lugo ni Kristo. Mao kini ang ato mensahe kun balanong pulong nining takna o kinigiuluhan ang bugtong maayong balita. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. O amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan. Aniya na usab kami nining takna, nagapasalamat kanimo. Nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, aniya na usab kami. Migahin karon og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din among nakaplagan dinhi sa basahon sa Galacia. O Dios, ablihi karon ang among makasingkasing andaman na usab kini nga mahimo na usab nga kapugsan niini nga among mapulong aron nga kaming tanan padayon nga makabaton og kadasig og kalipay diha sa pag-alagad kanimo ug magkinabuhi kanunay uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, ikaw magapanalangin ini nga among mensahe ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. O Dios, panalangin ni usab ang makatawhan nga naminaw karon labi na makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang mga tabang alan ining bulatuna. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makigsuonan kinigiuluhan ang bugtong maayong balita. Mga igsuon ang bugtong maayong balita mao lamang si Ginoo Kristo. O kung ang tao makadungog, mahitungod kang Ginoo Kristo. Sa diha nga ang tao masangyawan, mahitungod kang Ginoo Kristo. Siya malipay gayod kay iya mamasayran ang dako nga gugma sa Dios, pinaagi kang Ginoo Kristo. Ug busa mga isoon, wala nay lain pang ebanghelyo o maayong balita nga maghatag og kalipay sa mga tao. Kung makadungog kita karon mga isoon og mga balita mahitungod sa mga panghitabo sa kalibutan, maguulta. Labi na kung ato masudong ang mga dili, mga maayong panghitabo nga nagapanghitabo sa naong sayuta. Apan sa diha nga makadungog kita sa maayong balita, may tungod kang Kristo, malipay kita. Tungod kay ato mamasayran ang mapamaagi sa Dios alang sa atong kinabuhi, aron nga kita makapanunod sa kinabuhi nga dayon o kinabuhi nga walay katapusan. Nani kita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Galacia, Kapitulo 1, Versikulo 6, hantod na sa bersikulo 10, matod pa din eh. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag karinyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 6, gisgutan ni Apostol Pablo ang iyang katingala o kahibulong alang sa mga taga-Galacia. Tungod kay sa kalit lamang mitalikod sila sa nagtawag kanila pinaagi sa grasya ni Kristo. Sa ato pa ilang gitalikdan ang nagwali kanila may tungod kang Kristo. Ug ang gibuhat sa mga taga-Galacia mao nga midawat sila og laing ebanghelyo o lain nga balita. Na kun ang tawo mga igsoon makadawat og lain nga mensahe o lain nga ebanghelyo, nan ang tawo maglibog ni ana og siya masala agayod.
ug busa angay lamang nga kita mo focus lamang sa usa ka ebanghelyo, nga ebanghelyo o maimbalita may tungod kang Kristo. Kay walay lain mga isoon nga manluluhas ug walay lain nga dalan padulong sa Amahan o padulong sa langit kundili si Kristo lamang. Mao kana nga diha sa pag-alagad sa Ginoo mga isoon, siya ra gyud ang atong alagaran. Wa natay lain pa nga sampiton. Kay kun mo sampit kita ngadto sa uban o daghan kitag tuuhan, nagpasabot kana nga midawat na usab ang tao ni ana sa lain na usab nga ebanghelyo o lain nga balita ug kana sukwahi sa bugtong matuod nga ebanghelyo. Busa angay lamang nga si Kristo ra gyud ang ato nga alagaran, ang ato nga dawaton ug aton tuuhan mga isoon. Ug wa nay lain pa nga angay nga tuuhan nato nga mga tao. Tungod kay si Kristo lamang mao ang nagpalansang dito sa cross aron nga pinaagi sa iyang dugo mabayran niya ang tananta nga mga kasalanan. Padayon ta sa bersikulo 7 matod pa. Ang tinuod walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamo kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 7 giklaro ni Apostol Pablo nga wala nay laing ebanghelyo o wala nay lain pa nga maayong balita kundili si Kristo lamang ang maayong balita. O kini mga isoon na sulti ni Apostol Pablo o kini iyang nahisgutan tungod kay duna may mga tao nga nagtuis sa ebanghelyo may tungod kang Kristo. Unsa may butpasabot niya na nagtuis, kana bang wala na siya magsubay sa tinuod, muna gitawag pagtuis. Nang pangutana nga naman nga duna may pagtuis, ang tubag ni ana aron nga daghan ang masalaag. O kinsamang buhat ang pagtuis sa ebanghelyo, buhat kana sa yawa mga isoon ug alaot ang mga tao nga magpagamit alang sa pagtuis sa kamatuoran. Busa kanato mga isoon, kinanglan nga dili nato tuison ang kamatuoran. Kung unsay nakasulat sa Biblia, mao kanay aton tuuhan ug mao kanay ato nga kinabuhion. Kay kun kana dili nato iaplikar sa tuong kinabuhi, matawag kana nga pagtuis sa kamatuoran, pagtuis sa ebanghelyo ug tungod niana ang tao nga nagtuis sa kamatuoran dako ug tulubagon atubangan sa Dios. Nganong tuison paman ang kamatuoran nga unta kini maghatag man og kadaugan ni aton tanan nga makadungog sa maimbalita o mensahe sa Dios. Ang tubag ni ana nganong dunay pagtuis tungod kana una sa garbo ug tungod usab sa dikta sa daotan nga espiritu. Kay gusto sa daotan nga espiritu mga isoon nga daghan ang masalaag ug daghan ang makatawhan nga dili makaangkon ining gitawag kaluwasan. Busa magabantay kita niini mga isoon ug kinahanglan nga dili kita madala ni atong mga nagapasalaag. Kay kadto sila dili tinuod nga iya sa Dios, kundili ang tinuod nga iya sa Dios kadto lamang makatawhan diin nagsunod sa tinuod nga mensahe sa kaluwasan o maayong balita. Anhita sa bersikulo 8 matod pa. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit, magwali ka rin niyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Mga isoon dinhi sa bersikulo 8, giskutan ni Apostol Pablo nga si bisan kinsa kuno nga magwali og sukwahi nga wali o ebanghelyo may tungod kang Kristo, nan kanang tawhana pwede nga ipatunglo. Busa aron nga dili mahimong tinunglo ang tao, kinanglan nga dili siya magpataka og sulti may tungod sa ebanghelyo. Ug ato hibaloan nga ang tinuod nga ebanghelyo o tinuod nga maimbalita mao lamang si Kristo mga isoon ug wala nay lain pa. Kay si Kristo lamang mao ang atong manonobos o atong manluluwas. Nagani magwaling ang ilang manonobos o ang ilang manluluwas dili na mao si Kristo, nan angay kana nga ipatunglo o kanang tawhana mahimong tinunglo o dili angay tuuhan katong nagawali sa dili mao nga mensahe o dili mao nga ebanghelyo. Sa ato rabang panahon karon mga igsoon, daghan nagawali sa dili mao nga ebanghelyo. Ngani daghan ang miangkon nga sila na kuno mao si Kristo, manay gitawag mga mini nga Kristo, ug daghan usab ang nagpatawag nga mga propita ug sila maisip nga mini nga mga propita, labi na kon kasagaran sa ilang mga panagna puro palpak mga igsoon. Na mga tao mga igsoon nga magpagamit alang sa dili mao nga mensahe o dili mao nga ebanghelyo, matod pa tinunglo sila. Busa usik usayang ang ilang panahon sa ila nga pagpagamit alang sa dili mao nga ebanghelyo.
manang kita kinanglan nga ang atong iwali maugyod ang tinuod nga ebanghelyo o tinuod nga mensahe. Ug sa dili pa muwali ang usa ka alagad sa Dios ni ana mangigsoon, kinanglan nga iya kananggahinan ug mga panahon sa pagtuon aron nga dili siya magpataka lagsulti. Ngani diha sa pagtuon sa Biblia mangigsoon nga kinanglan kana siya og mga katuigan. Sa Bible school o mga Bible seminary nagkinanglan kana siya og daghan nga mga katuigan. Og gikinanglan diha nga focus kita sa atong pagtuon aron nga dili ta magpatakag sulti sa ato na unya nga pagpagamit sa Ginoo. Unya dili pod ubanan og garbo aron nga tungod niana dili makahulhog ang dautan nga espiritu aron nga dili mawala ang maong alagad sa Dios sa iyang tinuod nga pag-alagad sa Dios. Kay usa kining garbo mga igsoon nga makapahulog sa alagad sa Dios og tungod niana mawala na hinoon siya sa pag-alagad. Sama ni Hari Saul mga igsoon sa karaang panahon, siya gipili sa Ginoo sa sinugdanan tungod kay siya mapaubsanon. Apan sa diyang siya nahimo ng hari, nagarbo siya og tungod niana gitangtangan siya sa Ginoo sa iyang koruna isip hari og gihatag ang iyang koruna sa pagkahari ngadto sa batan-on nga gikaymutan sa Dios nga mao si David. Padayon ta sa bersikulo 9 matod pa. Gisulti na namo kini kaniadto og karon sublion ko pag-ingon kun may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat matinunglo siya. Mga igsoon gibalik sa pagsaysay ni Apostol Pablo dinhi sa bersikulo 9 nga kadtong mga tawo nga magwali sa dili mao nga ebanghelyo matinunglo gayod ang maong tawo. Busa angay nga magwawali dili magpatakagwali. O kinanglan nga mugahin gayod siyag panahon sa pagtuon ug mangayo siyag langit nung kaalam ug kahibalo nga gikan sa Dios. Aron nga tungod niini mahimo siya nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. Kay kining pagwali mga igsoon dili kini basta-basta. Kun ang nagawali sa pulong sa Dios masipyat sa iyang pagwali nan daghan ang masalaag. Pero kung ang tao nagawali sibo sa nasulat sa Biblia, kini mga igsoon magluwas sa daghan nga makatauhan. Busa kung tinguha sa magwawali nga daghan ang maluwas, kinanglan nga magwali siya sa tinuod gayod nga mensahe o ebanghelyo nga nagahiskot may tungod kang Ginoong Hesukristo. Kaya si Ginoong Hesukristo lamang mao ang bugtong dalan padulong sa langit. Wala na ilain pa mga igsoon. Dili reliyon o dili ang pundok mao ang paagi arong ang tao makasulod sa langit kundili si Kristo mao ang bugtong dalan padulong sa langit. Busa angay nga ang tao mudawat gayod kang Ginoong Hesukristo diha sa iyang kinabuhi ingon nga iyang Ginoo og personal nga manuluwas og iyang hinulsulan ang iyang sala og andam niya nga talikdan kining tanan. Og nining pagiha isipon na dayon amon tao nga anak sa Dios. Uusa sa iyang mga katawhan. Ug kun ang tao mahimo ng anak sa Dios, aduna na kay katungod nga makapanunod sa puloy-anan sa Dios o sa iyang gingharian dito sa langit. Padayon tas bersikulo 10 matod pa. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kaymutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kaymutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 10. Giskuta ni Apostol Pablo nga kining iyang pagpakigsulti kanila. Niining iyang pagsaway sa mga nagawali sa dili mao nga pagtulunan. Matod pa ni Apostol Pablo, nagpasabot ba kini aron nga kaymutan siya sa mga tao? Ang tubag ni Apostol Pablo nga wala siya magkinanglan nga kaymutan sa tao. Og ang gipaningkamutan ni Apostol Pablo mga igsoon nga ang Dios mao ang mahimuot sa iyang kinabuhi. O kanato usab mga igsoon, kinanglan nga maningkamot kita nga ang Dios mahimuot sa atong kinabuhi. O kahimutan kita niya, o malipay siya nga magsudong kanato, kanakon kita magabuhat kanunay o magsunod kanunay sa iyang kabubuton. O mas maayo mga igsoon nga ang Dios mao'y malipay nato nga mga tao o dili ang tao. Kay kung ang tao malipay kanato, ang ilang mahatag nato maulamang ang mga pagdayi. Apan kung ang Dios malipay kanato, dili lang kay daigon kita sa Dios, dili lang kay iyatang pasidunggan, kundili iyang buhaton ang tanan aron kita mahimo nga magmalipayon. Maghisgot kani tag buhaton sa Dios ang tanan, apil na diha ang iya nga pagtagbo sa atong panginanglan, pagpanalangin kanato, pagsulbad sa atong problema,
pag-ayo sa ato masakit o mabalatian o labaw sa tanan nga iyatang hatagan sa kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Napadayon ta, dinhi sa versikulo 10 mangisoon, gipadayon usab ni Apostol Pablo ang iyang pangutana ug matod pa niya, naningkamot ba ako aron mahimong inila? Ang tubag ni Apostol Pablo, maunga ko naninguha pagyapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Sa ato pa, wala siya maninguha nga mahimong inila. Tungod kay ang pagkainila o pagkabantugan niining kalibutana, lumalabay lamang kana mga isoon. Ug ato hibaluan mga isoon nga ang mga inila ug ang mga dili inila muatubang ang kadausa sa hukom sa Dios sa tukma nga panahon mga isoon. Busa mas maayo nga labaw sa tanan kita mailhan sa Dios nga nag-alagad kaniya nga tinud-anay. Bahala na kung dili kita mahimong inila niining kalibutana. Ang importante nga nailhan ka sa Ginoo ug ang tawo mailhan sa Ginoo kun ang atong ngalan masulat na sa libro sa kinabuhi. Noon kay ang Dios mga isoon gamhanan man makaila gayod siya sa tanan nga ngalan sa tanan tawo sa tibuok kalibutan. Apan kung ang tawo dili mo alagad kaniya, dili siya ilhon sa Ginoo sa pag-abot unya sa tukmang panahon nga mao ang adlaw sa hukom sa Dios. Og moingon unya ang Ginoo ngadto kanila, pahawa kamong mga mamumuhat og daotan, wala ako makaila kaninyo. Busa mas maayo nga ang Ginoon Dios makaila kanato nga kita tinud-anay nga nag-alagad kaniya aron sa adlaw sa hukom sa Ginoo malipay siya nga mudawat kanaton tanan. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gingyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niatong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa maimbalita nga imong gisabwag sa kalibutan aron nga tungod niini ang kaluwasan mag-abot sa daghang katawhan, dili lamang sa mga Hudiyo kundili lakip na usab kanamo nga mga dili Hudiyo. Ginoo pasayloa kami sa tanan namo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Tugasay amo makasingkasing o kimoa kining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios og kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan og bubui kami sa imo mga panalangin, labi na o Dios sa makatawhan nga malipayon o kinasingkasing naghatod sila ika pulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan og uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa nag-antos sa patol o gahip cancer, guiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa mata, arthritis, tumor sa utok, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa tiil, internal o external nga sakit, batag, tigulang, lalaking, babay, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo, akong giabog og inginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kadausa pasinatia sa imong pagkagamhanan. Og bag-uha sa hingpit imo makatawhan og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat og kapobrehon. Og amo sang giampo Dios ang kaluwasan sa daghang makatawhan gikan silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan, humukan damay lang kasing-kasing aron nga sila mutuo kanimo. Og panalangin ni o Dios ang tanang ipablisingan sa imo makatawhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Himo o Dios ang tanan nga milagroso epektibo sa ilang paggamit niini. Og itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Martes, ngang imo lang itong tabang kaloy grasya. Pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gon kas walay katapusan, salamat sa imong kamayo. Salamat sa tubag sumapag-ampo. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo.
Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Niining bulan sa Nobyembre ug bulan sa Disyembre, ako nang pagadalon ang atong bag-o nga blessing cloth ug healing cloth alang sa tuig 2024. Og kini inyo makuha uban sa donasyon ug ato kining gamiton sa atong pag-welcome sa panalangin sa Dios alang sa tuig 2024. Ato ni ibutang sa tumapultahan karong December 31 alas 7 sa gabi. Og sa ato usab nga mga schedule, magadala usab ako sa atong bag-ong haplas nga medyo may pagkahalang pero dili siya pwede mainom para haplas regyud siya. Og kini inyo makuha uban sa donasyon. Og ato ta sa ato schedule sa bulan sa Nobyembre. Nobyembre 4 adlong Sabado anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte alas 9 sa buntag. Nobyembre 5 adlang Domingo anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Nobyembre 6 adlang Lunes anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City alas 8 sa buntag. Pagkalas 9 anha sa residensya ni Susan og Efren Panerio sa Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur atbang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab dool sa junk shop. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Nobyembre 7 adlong Martes anha sa residensya ni Tatay Jubel Makoto Senior alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte atbang sa Palingki. Pagkalas 10 anha ako sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Purokbusilak, Pirira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru unahan gamay sa Basketbulan Kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Nobyembre 8 adlaw Miyerkules anha sa Abit Salon, alas 9 sa buntag sa Purok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro, dool sa Menterio. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon anha ni Leticia Pamaong sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Nobyembre 9 adlong Huwebes anha sa residensya ni Mary Ann Jolie 5 alas 9 sa buntag sa Villa Rosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. Nobyembre 11 adlong Sabado anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 9 sa buntag sa Poblasyon Kawayan Masbati, dool sa Taytayan, Loyo sa Chung Store. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbati. Pagkalas 12 sa udto anha sa residensya ni Armando Ogrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbati. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Susan Manggubat Saspa sa Sentro Placer, Masbati, Loyo sa munisipyo. Nobyembre 12 sa Lampuyang PB Corpus og sa Patag Dumurog Katayngan. Og ala niya tong gusto mo tabang ninimbulo ato na, text lang sa ko cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong wali din sa radyo, madungo usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O ganto na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios. O gangway pagkapalong nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanatong tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo Dios, di matuk nga. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Stojim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.